الحمد لله الحمد لله الكريم المنان الجواد الرحمن خالق الإنسان والجان مدبر الأمر بحسبان أشهد أن لا إله إلا الله الآمر بالمعروف والإحسان وأشهد أن محمدا نبي الهدى والأمان اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Mga igala, mga igsoon, pahinungtungan takamo sa gingon sa Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, o kamo na mga manunoo, kahadlokin ninyong Allah subhanahu wa ta'ala kanang tinud-anay nga pagkahadlok. Ug wala tay laing dalan nga pag-agian liban na lamang sa dalan sa Allah subhanahu wa ta'ala, ug mao kadto ang Quran ug ang sunnah sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqul Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa duol nga pagkahubad, ug mao kini ang akong dalan nga tul-id ug mao lamang kini ang inyong agii. Ug ayaw na kamo og agi pa sa lain na mga dalan kay managkatibulaad kamo. Ug naaman wala ninyo pagkasinabtanay, ibalik ninyo sa kitab sa Allah subhanahu wa ta'ala ug sa sunnah sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagingon siya sa iyang Quran, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul. Kung naaman wala ninyo pagkasinabtanay, ibalik ninyo sa kitab sa Allah subhanahu wa ta'ala ug sa sunnah sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga igala, mga igsuon, karon nga adlaw atong gina-celebrate ang atong Idul Adha. Diin duha lamang kaadlaw ang gipwede sa tuwa nga mag-celebrate, ang Idul Fitr ug ang Idul Adha. Diin tanang Muslim, mga igala, mga igsoon, karon nga adlaw nag-celebrate pod sa Idul Adha. Dili lang kita dinhi sa Pilipinas, kundi tibuok kalibutan. Dili lang pod mga tao ang nag-celebrate karon na Eid, mga igala, mga igsoon. Pati po ang mga malaika, ning saksi, ning duyog, ning uban sa tuang pag-celebrate sa tuang Eid. Gikan kaganiyang kadlawon, nanganaog na ang mga malaika, og nagtindog sa mga dalan, nga paghagian sa mga Muslim padung sa ilahang mga musalla. Diin, ilahang ipanglista kadtong mga Muslim nga naglakaw, nagsakay aron musambayang sa ilahang musalla karon mga igala, mga igsoon. Paghapon nga adlaw, mga igala, mga igsoon, ning tindog ang atong mga igsoon sa bukid sa Arafah. Nagsige silang takbir sa Allah subhanahu wa ta'ala, nagtahlil, nagpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Di nagtindog sila dito sa Arafah tungod sa mandok, sa order sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sila matapok sa Arafah tungod lang sa kalibutanong aspeto. Natapok sila sa Arafah tungod kini mando sa Allah subhanahu wa ta'ala sila. Karon nga adlaw, mga igala, mga igsoon, nagsambayan ta sa atong Eid, gisuot nato ang pinakamaayo nga atohang mga sanina, atong mga thawb, ang atong mga hijab, gisuot nato ang pinakamaayo nga atong suotong karong adlaw. Unta, dili lang unta sinina ang atong paninduton sa tuang lawas. Pati po ang atong batasan, ato kining pag-aayuhon, mga igala, mga igsoon. Ang atong mga kasing-kasing, ato kining pag-aayuhon, mga igala, mga igsoon. Dili lang ang atong naong, ang atong pagwapuhon o pagwapahon, kundi pati po ang atong mga kasing-kasing, kay mao kini ang pagabasyan sa tuwa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili ang atong mga naong, dili kanindot sa atong lawas, kundi ang kanindot sa atong mga kasing-kasing. Inna Allah la yanzur ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzur ila qulubikum. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, dili pagatan-aon sa Allah ang inyong mga naong, dili mubasi ang Allah sa inyong mga lawas, kundi ang pagabasyan sa Allah subhanahu wa ta'ala sa tuwa ang naa sa sulod sa itong mga kasing-kasing. Sa pag-celebrate nato karon sa Eid, mga igala, mga igsoon, importante atong gilimpyuhan ang atong mga kasing-kasing, mga igala, mga igsoon. Gilimpyuhan nato sa pagmaksiyat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gisulod nato sa atong mga kasing-kasing ang pagsunod
sa tanang mando sa Allah subhanahu wa ta'ala sa gusto ug dili nato gusto. Kay tungod mando kini order kini sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ato kining gibuhat aron malipay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nato kining gibuhat aron malipay ang tao sa tuwa. Kundili giuna nato ang kalipay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gibuhat nato ang tanan aron kaluy-an kita, higugmaon kita sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igala, mga igsoon, nagpasalamat kita sa Allah subhanahu wa ta'ala sa itong mga kaigsuunan nga nag-hajj karon tungod na kumpleto nila ang ikalima rukun sa agama Islam, ang pag-hajj sa balay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilahang gigasto, ang ilahang mga bahandi, ang ilahang mga kaugalingon, aron lang makabot ang ikalima rukun sa agama Islam. Busa, among ginapahinumduman, ang among mga kaigsuunan, nga naana sila'y igo nga kwarta. Insakto ang ilang panglawas, ang ilang pangisip, nga mag-hajj sila sunod tuig. Kay kung maabtan sila sa kamatayon, nga wala sila mag-hajj, samantala na sila'y kakayanan, ang Allah subhanahu wa ta'ala na ang bahala mo kwenta sa inyo ha. Lisod na kayo mga igala, mga igsoon dito pagabot sa pikas kinabuhi. Diin nasayod kita. Nga dito sa pikas kinabuhi, wala na tayo ligtas. Tanan, ipangutana sa tuwa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Karon mga igala, mga igsoon, sa pagsambayang nato, karon nga adlaw, gipahinumdum sa tuwa ang nahitabo sa tuwang amahan sa manunuo, si Ibrahim alayhisalam. Nga gipaabtan siya og mga pagsulay. Dili lamang usa ka pagsulay, kundili daghan nga pagsulay mga igala, mga igsoon. Kundili kini nga pagsulay dili sa ubang tao, kundili kini nga pagsulay sa iya ug sa iyang pamilya. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fatammahun. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa duol nga pagkahubad, ug gisulayan si Ibrahim sa iyang Allah subhanahu wa ta'ala, sa iyang Ginoo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Gipaabtan og pagsulay si Ibrahim alayhisalam mga igala, mga igsoon. Unsa kadto na mga pagsulay. Ang primero nga pagsulay nga ning abot sa iya mga igala, mga igsoon, ang biyaan niya ang iyang asawa nga Magdus kang Ismail alayhisalam. Gisugo sa Allah subhanahu wa ta'ala si Ibrahim, lakaw dinhing lugar ug biyai ang imong asawa. Diin gibiyaan niya ang iyang asawa nga Magdus sa lugar nga walay tao, sa lugar nga walay pagkaon, sa lugar nga walay tubig, bisan usa wala mga igala, mga igsoon. Pero wala magduwa-duwa si Ibrahim alayhisalam nga sundon ang mando sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iya. Wala siya mingbati og kahadlok, bisan na lamang og kabalaka, kay tungod ang nagmando saya ang labong makagagahom ng Allah subhanahu wa ta'ala. Maulang gyapon ang iyang asawa nga Magdus. Wala maguol, wala mahadlok, nga biyaan siya sa iyahang bana, pinalanggang bana, sa lugar nga wala siya'y masampitan. Walay tao siyang palibot, walay pagkaon, bisan na lang og tubig walay mainom. Wala mahadlok, wala mabalaka si Hajar. Tungod kini mando sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gituman ni Ibrahim alayhisalam ang mando sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tungod ato mga igala, mga igsoon, tungod sa salik ni Ibrahim alayhisalam sa Allah subhanahu wa ta'ala, gipabugwak sa Allah subhanahu wa ta'ala ang maong Zamzam. Hangtod karon wala pa mahurot ang tubig nga Zamzam. Hangtod karon pila ka milyon nga tawo ang moinom, moabot pa dinhi sa tuwa, wala pa nahurot ang maong Zamzam. Tungod kadto sa riski nga gihatag sa Allah subhanahu wa ta'ala kang Ismail alayhisalam. Tungod pud kadto sa salik ni Hajar ug ni Ibrahim alayhisalam sa Allah subhanahu wa ta'ala, kay nagtuo sila nga walay laing nagahatag og riski kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Walay laing nagabuhi kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Walay laing nagaprograma sa itong kinabuhi dinhing kalibutana liban ng Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Nganong mag-uol pa man kita mga igala, mga igsoon. Dili lang kadto nga pagsulay
ang ningabot kang Ibrahim alayhis salam. Naana po'y laing nga pagsulay nga ningabot kang Ibrahim alayhis salam, mas lisod pa sa primero mga igala mga igsuon. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa dila ni Ibrahim alayhis salam, "Ya bunay, inni ara fil manam anni adbahuk fanzur madha tara." Mo kini ang pinakalisod nga pagsulay nga ning abot kang Ibrahim alayhis salam mga igala mga igsuon. Diin walay bisan usa ka amahan nga makaya niya buhaton sa iyang anak. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa dila ni Ibrahim alayhis salam, "O pinangga na kong anak." Primero niya anak si Ismail alayhis salam. "O pinangga na kong anak, akong nakita sa ako ang damgo nga ako kang ginaihaw, ginasumbali ka nako. Unsa man sa katanaw nimo, unsa may masulti nimo akong pinanggang anak." Walay bisan usa ka amahan mga igala mga igsuon nga isakripisyo niya, ihalad niya ang iyang anak sa Allah subhanahu wa ta'ala. Siguro wala karon mga igala mga igsuon. Pero tanawa si Ibrahim alayhis salam ug ang iyang anak nga si Ismail alayhis salam. Unsay gitubag ni Ismail alayhis salam sa iyang amahan? Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin." Mao ni ang gitubag ni Ismail alayhis salam. "O pinangga na kong amahan, buhata kung unsa man ang gisugo sa imo sa Allah subhanahu wa ta'ala, insyaallah makit-an ko nimo nga magsabar lamang. Wala ko'y buhaton, dili ko musupak, dili ko musukol. Kay mao man kana ang order sa Allah subhanahu wa ta'ala sa imo. Tumana, pinangga na kong amahan." Mo kadto mga igala mga igsuon, gituman ni Ibrahim alayhis salam ang mando sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iyaha. Iyahang gisakripisyo ang iyahang anak sa mando sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala magduwa-duwa mga igala mga igsuon si Ibrahim alayhis salam. But pasabot mga igala mga igsuon, kung atong analyze ug maayo ang nahitabo kang Ibrahim alayhis salam, primero nga pagsulay nga ning abot sa iyaha sa iyahang pamilya, sa iyahang asawa ug sa iyahang anak. Pabiyaan sa Allah subhanahu wa ta'ala iyang asawa. Ikaduha, iyahang pagasumbaliw ng iyang anak. Pero kini mga igala mga igsuon, exclusive lamang kini kang Ibrahim alayhis salam. Dili na nato kini pagabuhaton karon pa nga panahona. Nga biyaan nimo ang imong asawa nga mapdos, dili na ka mo sustento. Dili ka na ang mando sa Allah subhanahu wa ta'ala karon nga panahon. Labaw na nga dili nato pwede isakripisyo ang atong anak halad lamang sa iyaha. Kung dili gituyo kini sa Allah subhanahu wa ta'ala aron pagakuan natong pagtulunan mga teachings mga igala mga igsuon. Ang makuha nato diha mga igala mga igsuon nga pagtulunan sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagtulunan sa nahitabo kang Ibrahim alayhis salam, kauban ang iyang pamilya, siyang asawa ug siyang anak. Ibutang nato sa tungunahuna nga walay laing Dios kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Siya ang Allah subhanahu wa ta'ala ang labaw nga maluluyon, ang labaw nga mapasayloon sa tuang mga sala. Atong ibutang sa itong mga hunahuna ng Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang bugtong nagahatag og rizki. Og siya po ang mubawi ni ini nga rizki. Atong pong ibutang sa itong mga hunahuna ng Allah subhanahu wa ta'ala ang bugtong nagabuhi sa tuwa. Og siya lamang ang mubawi ani na kinabuhi sa tuwa. Walay lain kundili siyang Allah subhanahu wa ta'ala. Sunod nga makuha nato mga igala mga igsoon, kung tinuod ang atong kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala, kung tinuod ang atong pagsalig sa Allah subhanahu wa ta'ala, kung tinuod nga nagsunod kita sa mando sa Allah subhanahu wa ta'ala, dili kita niya pasagdan 101%. Panggaon ta, mahalon ta sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ihatag sa Allah ang tanan sa tuwa. Dili kita pasagdan sa Allah subhanahu wa ta'ala mga igala mga igsoon. Tanawang naitabo kang Ibrahim alayhis salam. Sa iyang asawa nga si Hajar. Sa iyang anak nga si Ismail. Pag-ihaw ni Ibrahim alayhis salam sa iyang anak, tungod nakita sa Allah subhanahu wa ta'ala nga tinud-anay si Ibrahim alayhis salam sa pagsunod sa mando sa Allah, gipulihan sa Allah subhanahu wa ta'ala og karnero ang iyang anak nga si Ismail alayhis salam. Instead nga ang iyang anak mo'y pag-aihawon, ya Ibrahim, nakita na ko sa imuha nga tinud-anay ka nga tao, imong pagasundo ng akong mando. Instead na sumbalion nimo, ihawon nimo ang imong anak, di ara Ibrahim alayhis salam, bando sa imong anak mo kini ang karnero. Mo kadto nga nahitabo nga sunna na sa Idul Adha nga magkurban kita og hayop aron paghalad nato sa Allah subhanahu wa ta'ala. Unya inubanan sa pagsunod sa mando ni Ibrahim alayhis salam sa Allah subhanahu wa ta'ala, walay puas ang pagdua ni Ibrahim alayhis salam sa Allah subhanahu wa ta'ala. Importante kana mga igala mga igsoon. Naana siya grabe nga pagsulay. Gipadalan siya og grabe nga pagsulay. Pero ang dila ni Ibrahim alayhis salam, sige maginumdum sa Allah. Sige magdua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa karon nga panahon, paabtan kita og pagsulay. Sige kita reklamo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gitagaan kita og igo nga rizki, magsige lang gyapon kita reklamo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili inana ang batasan sa usa ka Muslim, sa usa ka manuno sa Allah subhanahu wa ta'ala. Paabtan ka og pagsulay, paabtan ka og rizki, dapat permanente ang pagdikir nato sa Allah, permanente ang pagdua nato sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo kadto nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala sa dila ni Ibrahim alayhis salam, Rabbi jal hadha albalad amina warzuq ahlahu min ath-thamarat. Mo kadto ang gidua ni Ibrahim alayhis salam mga igala mga igsoon. Unya gitubag sa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, buhata kini ang akong lugar. Buhata kini ang akong lugar nga secure ang rizki sa mga nagpuyo dinhi. Mo kadto ang gidua ni Ibrahim alayhis salam mga igala mga igsoon. Tungod ato mga igala mga igsoon, gitubag sa Allah subhanahu wa ta'ala ang mga dua, ang mga hiling ni Ibrahim alayhis salam, kay tungod gisunod niya ang mando sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa katumakwa nato analyze mga igala mga igsoon pagtulunan. Once gisunod nimo ang mando sa Allah, ning likay ka sa mga gigipambawaw sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagdua nimo sa iya tubagundayon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Naqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum sal muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mga igala mga igsoon, ang sunna ang maayong pagabuhaton kini nga adlaw ang pagsumbali, pag-ihaw ug kurban. Sa kadtong mga tawo nga naay kakayahan magsumbali og kurban. Tungod pagsunod nato sa gibuhat ni Ibrahim alayhis salam. Ang hukuman ni mga igala mga igsoon ang pagsumbali og kurban, sunna muakkada, bugat na mga sunna. Dili pwede kini magpasagad lamang. Dili nato kini iwalang bahala. Kay nagingon ang atong mga ulama, jumhurul ulama, kinsa man ang magwalang bahala sa pagsumbali og kurban, samantala naa siya'y kakayanan, naa siya'y kakayahan nga magsumbali og kurban, nakakumit siya og makruh. Dili ka nais-nais. Na kung magpermanente pa kini mga igala mga igsoon, mahulog na kini nga haram. O ikaduha, ang pagsumbali og kurban ug pagsambayang og Eid, usa kini ka mga syairatul Islam, mga palatandaan sa agama Islam. Diin nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, kinsa daw ang muhatag og pagtagad, hatagan niya og halaga ang mga palatandaan ng agama Islam, sa kamatuoran na ay kahadlok ang iyang kasing-kasing. Buot pasabot kung na kay kakayahan. Kunya dili ka magsumbali og kurban, buot pasabot wala kay kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Unya ang pinakamaayo pagit mga igala mga igsoon, sa katong nasumbali nga kurban, bahinon nimo sa ikatulo. Sun na lamang kini nga procedure mga igala mga igsoon. Mukaon ka, imong ipanghatag ug magreserba ka sa imong kaugalingon. Sun na lamang kini mga igala mga igsoon. Kung ipanghatag nimo tanan, walay problema. Unya ang pagsumbali og kurban mga igala mga igsoon, hangtod kini napatay 3 days nga magsumbali og kurban. Mo katong ginatawag nga ayyamut tashrik. After ani nga 8 karon nga adlaw, naapatay 3 days nga pwede pa mag-ihaw og kurban. O katong mga tao nga gusto mag-ihaw og kurban, mo kini ang idua mga igala mga igsoon. Bismillah, Allahu Akbar, Allahumma taqabbal minni, Allahumma hadha anni wa an ahli baiti. Mo kadto ang idua mga igala mga igsoon sa mga tao nga gusto mag-ihaw og kurban. So pinakaulay mga igala mga igsoon, hinaut unta nga kini nga Eid, dili lang unta sa panahon sa Eid maghinatagay magpinasayloay kita sa tuang mga sala. Dili lang unta karon nga Eid nga magsabar kita. Dili lang unta karon nga Eid nga magpasalamat kita sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dili lang unta karon nga Eid magsadaka kita. Dili lang unta karon nga Eid nga mangayo kitag pasaylo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambot pasabot mga igala mga igsoon, mait man or dili Eid, dapat buhaton nato kini kay mo kini atong ginapangandoy ang paraiso sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dapat adlaw-adlaw nagatawbat kita. Adlaw-adlaw nagapangayo kitag pasaylo sa Allah. Adlaw-adlaw nagasadaka kita. Adlaw-adlaw nagapinasayloay kita mga igala mga igsoon. Adlaw-adlaw nagapasalamat kita sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walay limit mga igala mga igsoon. Walay boundary mga igala mga igsoon. Kaya ang kamatayon mga igala mga igsoon, dili na mananghid. Ang kamatayon dili na magpahibalo. Bisan unsa na oras, bisan unsa nga adlaw, moabot sa atwa. Busa permanente kita andam mga igala mga igsoon. So mga igala mga igsoon, musalawat kita sa tuang pinanggang propeta ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kay Allah Subhanahu wa Ta'ala nagingon, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Allahumma antallahu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم إنا نشكرك بجميع نعمك التي أنعمت علينا يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدامنا على دينك وعلى طاعتك يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم تب علينا فإنك أنت التواب الرحيم يا غفور رحيم. اللهم افتح لنا أبواب الرزق يا خير الرازقين يا أكرم الأكرمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم وفقنا بحسن النية وحسن الخلق وحسن المعاملة وحسن الخاتمة يا رب العالمين. ونعوذ بك من سوء النية وسوء الخلق وسوء المعاملة وسوء الخاتمة يا رب العالمين. اللهم احفظنا من كيد الكفار والمنافقين ومن شرير الناس يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا كيدا ونحرا فاجعل كيدهم إلى نحورهم يا رب العالمين. اللهم تقبل أعمالنا الصالحة يا رب العالمين. اللهم وفقنا بالحج ببيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارحمنا واعف عنا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فإنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمجاهدات في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اصلح ولاة أمورنا ووفقهم بالبر والتقوى يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.